Okay, good morning natong tanan mga igsoon kong tigpaminaw. Ang Ginoong Dios maghatag nato karon sa labas ug presko kayo nga pulong nga gikan mismo sa Biblia. Wow, pangandam igsoon kay nindot kay tong topic karon, kini nga topic about sa kaluwasan. Unsaon para maluwas ang tawo? Yes, himayaw ng Ginoo sa kada adlaw. Awitan ba gyud nato? Okay, nining ka adlaw igsoon, i-ready atong mga igdulungog o i-ready po atong mga notebook kung gusto ninyo i-take note ang atong pagtuon niining kabuntagon. No, this is your brother Pastor Ronnie Rua ng Workmanship in Christ Alliance Fellowship diha sa Carmen at mang sa PNB Bank, no, unahan sa GSIS tapad sa The Barn na diha atong panimbahon every Sunday. No, gitawag diha nga Sunday School 9:30 ug ang 10 AM mao na atong service para sa panimbahon sa atong buhi nga Dios. Nagingon gyud ang Ginoo sa Exodus 23:25, simbaha ang Ginoo ug siya mag-provide sa imong pagkaon ug tubig ug wag tangon niya ang imong mga sakit o balatian. Pinaagi sa pangalan ni Hesus. Busa igsoon, dayig simba sa Ginoo. Alagari ang Dios kay mao nay naghatag kanatog kinabuhi. Busa sulod na sa pultahan nga mao si Ginoong Hesus Kristo. So igsoon atong topic karon is about salvation, kaluwasan. So ato ning basahon igsoon ang pulong nga giingon diri sa Efeso 1:13, mausab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita, mao ang Biblia nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Mao na igsoon tuog ta para malista ang atong ngalan sa libro sa kinabuhi. Ang bersikulo nga atong gibasa nagsulti nga una kita makabaton og kaluwasan, kinahanglan ato usang madunggan ug tuuhan ang mensahe sa maayong balita. Nagsulti kung atong dawaton ang mensahe sa kaluwasan nga mao si Kristo, mapatikan kita sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na sa Dios. Apan nganong kinahanglan manggayud kita maluwas, unsabay sayop kanato, nganong mutuo man gayud kita kang Kristo aron maluwas, ato kining tubagon. Adunay babag nga nagseparar sa Dios ug sa tawo, mao gid hinungdan. Imo bang nabati nga ang Dios murag layo kaayo sa imong kinabuhi? Kitang tanan gibati og sama niini, ang pagbati nga ang Dios layo kaayo gibati sa tanan. Tungod ini daghan ang nagtuo nga pinaagi sa reliyon o sa mga maayong buhat sila maduol sa Dios. Pero tungod kay ang atong pagkasaparar sa Dios dili pisikal, walay tawhanong binuhatan ang makapaduol kanato ngadto kaniya. Unsay hinungdan nga ang tawo nahimulag sa Dios? Isaias 59:2 giingon, ang inyong hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagkahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Sala gyud hinungdan igsoon, mao na nga nakasiparar sa atoa diha sa Ginoo. Ang sala maoy nagpahimulag sa tawo gikan sa Dios. Ang pagsiparar sa Dios ug sa tawo klaro kaayo sa Biblia. Ang Dios balaan, ang tawo makasasala. Ang Dios maayo, ang tawo dautan. Nagingon ang pulong sa Dios nga nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Roma 3:23. Kamatayon ug ang pagkahimulag sa presensya sa Dios ang bayad sa sala. Roma 6:23. So mao ni karon igsoon kinahanglan gyud magmatata. Gingon diri tungod kay ang Dios matarong og hustisya, dili niya matugutan ang sala nga dili masilutan. Tungod kay siya
mahigugmaon ug maluluy-on, dili niya gusto nga ang tanang tawo mahimulag kaniya. Ang langit nun nga pagsulbad sa maong problema mao nga si Kristo Jesus, ang bugtong anak sa Dios, mao'y mahimong sakripisyo para sa tanang sala sa tibuok kalibutan. Nagingon ang Hebrew 9:28, gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Siya ang nating karero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Juan 1:29. Muna igsoon, gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Wow! Pagkalamio connected sa Ephesians 2:10, we are God's workmanship created in Christ Jesus para magtinarong. Gingon diri sa Roma 3:25, aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Muna igsoon lami jud kayo nga ang tawo nga mga linuwas na magtinarong gyud, no? Pero dili makaluwas ang matarong, pero mao nay ingredient sa atong pagkalinuwas nga dili ta mobalik sa pagpakasala. Kaya sa tinuod lang igsoon, faith alone you will be saved. Ang nakaluwas ka nato mao ang pagtuo. Ug mao nay giingon diha sa Ginoo sa John 3:16 nga ang mutuo kang Ginoong Hesus should not perish but have everlasting life. So adunay eternal life. Ug ang 1 John 5:20 mapoy giingon diha nga napagmatuod, Jesus is the true God and He is eternal life. Muna pinakalami igsoon. So naluwas ta pinaagi sa grasya sa Dios kay nituo ta kang Ginoong Hesukristo ug libre ang kaluwasan. Dili kita ang nagantos, dili kita ang nagtubos, kundi si Ginoong Hesukristo. Muna kinahanglan gyud nga muobey ta, mutuman ta ug mo-response ta sa dihang kita gilukat ug gipakamatyan para pagbugto ug pagwangtang sa atong mga sala. Lord Jesus Christ, salamat sa kaluwasan. Salamat sa imong pag-antos sa krus tungod sa among mga sala. Nga unta kami mangantay mag-antos apan imong giduphan. Lord, forgive us sa among mga sala. Salamat sa kaluwasan nga nasit primi Ginoo. Ug mao po imong giingon diya sa Roma 6:22, Ginoong Dios, nga kami nasit pre na sa sala, wala nami diha na ulipon sa sala, nga ang among ikabalos mao ang pagtinarong, para ang pagtinarong paingon sa holiness, pagkabalaan, ug mo paingon kini sa kinabuhing walay katapusan. Mao gina imong giingon sa Roma 6:22. Busa Lord, salamat nga imo kaming gitudluan sa pagtinarong. Kaya gingon po ang imong 2 Timothy 3:16 nga ang purpose sa Biblia mao ang pagbuhat ug matarong. I-train ngadto sa pagkamatarong para ang atong Ginoong Hesukristo mubalik aron pagkuha sa mga matarong apan ang mga dautan iyang pagasilutan. Muna igsoon luoy gyud ang tawo nga kung dili mo dawat sa Ginoong Hesus para ikaw maluwas, dawata tuuhi si Hesus ug ang kuna nga si Kristo mao ang atong Ginoo ug manluluwas. Para igsoon makumpleto, kinahanglan gyud magrepent, maghinulsol sa atong mga sala para ang kaluwasan nga imo nang gisurrender ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, nga ikaw matawag nag-usa ka believer, magtutuo na sa Ginoong Hesus, no, matawag na kag real genuine nga Kristohanon. Act like Christ na ang atong pagkinabuhi ni ining kalibutana. Busa igsoon maluwas ang tawo pinaagi sa pagtuo nganha kang Ginoong Hesukristo ug di na mobalik sa sala ug magpadayon na sa pagbuhat ug maayo nga hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus mahiuban kita didto sa iyang gingharian. So igsoon while nagpaabot sa atong Ginoong Hesukristo padayon og lahutay diha sa pagpangalagad kaniya ug buhata ang maayo hangtod sa iyang pagbalik. Kay ang Dios matarong kinahanglan magtinarong pud ta. Ang Diyos balaan, kinahanglan magpakabalaan pud ta. Ug ang Diyos mao ang tagiya sa eternal life, kinahanglan mangandoy ta sa kinabuhing walay katapusan. So God bless and more blessing